Good morning igsoon. Hallelujah. So karon atong tun-an kining Biblia may tungod sa diha sa sala og gasa sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus. So mga igsoon, kung atong mabasa diha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nag-ingon diha sanglit ang tanan nakasala man og nahilayo sa himaya sa Dios. So klaro kayo igsuon na ang tanan nakasala. Ako, kitang tanan igsuon nakasala. So wala gayoy tawo nga matarong nining kalibutana. So apan kitagaan kita sa Dios og saman gasa, regalo nga mao si Jesus Christ. So ato nang mabasa mga igsuon sa Roma ra gihapon diha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 kay nag-ingon diha kay ang bayad sa sala kamatayon, panang walay bayad nga gasa mao ang kinabuhing dayon diha kay Kristo Jesus na atong Ginoo. So klaro kayo igsuon na diha sa Biblia na ang Dios nagsulti sa iyang mga pulong na ang tanan gayon nakasala ug walay matarong bisan usa. So tungod ni ana kita dapat dili na makabaton og saman kinabuhing dayon. Kitang tanan hukmanana sa Dios diha sa kalayo sa impierno. Second judgment mga igsoon. Apan gitagaan kita sa Dios og paglaom saman nga mao si Kristo Jesus, nga mao ang regalo nga gihatag sa Dios nga Amahan. Ug tungod ni ana duna kitay paglaom diya sa kinabuhing giandam sa Dios. Sa unsa man nga paagi, pinaagi igsuon sa pagtuo, pagsalig ug pagdawat kay Ginoong Hesus na mao ang Kristo manluluwa sa atong mga kinabuhi. So maigsuon, ang God bless us all, and thank you sa inyong pag tan-aw sa akong video karon. I hope and I pray nga ang Dios daan na nagapanalangin sa iyang mga pulong ug ngana kaninyo. So good morning everyone. God bless us all.